Trending na pod karon, nakalat na gyud intawon. Nasuko ang bayot sa waiter, kay gitawag ra daw siya og sir. Gipatindog duha ka oras, ipakaulaw ang taon sa hilas. Daghan ang nitaas ang kilay, ni anting nga naay lagay. Gidumog na karon mga comment section. Ang mga netizens puro kalagot ang gi-comment. Daghang nidapig sa waiter, giayog bash noon si sir. Gitawag na lang siyag angkol sa mga basher. Bati kaayo batasan, para waiter pagkaulawan. Pwede man untag istoryahan, pero untag i-private lang. Ang ato ang naandan, customer is always right man. Pero not all the times, palihog lang, ayaw gamit ang pagkagamhanan. Pagmatngon na angkol, aron di ka mahasol. Dawatang kamatuoran, nagianak ang ikugan. Ang imuhang kaubanan, sila taon gihilasan. Kay barako kayo kag nawong puryagama lang. May gani kay gitahod pa ka, bisag ikugan.